Good morning guys. Long time no see guys. Uyogoy ko niyo guys. Magkuanta guys lang taog kanang bunga sa mga munting garden. So thanks God. Pasalamat sa Ginoo kay nakatilaw ra gyud siya og ulan. Maski hinay. Nakapahuway na ang person og bukbo. Ana siya bunga guys. Tara guys, kalabasa guys. Hapit agad siya uta. Nagkaway-kaway na pud ang mga tinangkong. Ang atong munting okra guys. Ano po siya bunga. Ang talong naman. Balatong. Nanoytoy na siya guys. Hapit na dyan ta makauta. Naputay tanglad pang palasa sa utan nga lauoy. Talong guys. Hala. Naaputay gamayng tangkong guys. Puro ra giniginagmay guys. Naaputay kamatis gamay guys. Puro ra ginagmay. Thank you Lord. Kagiulan ra gyud siya. Nakainom ra gyud sila og ulan. Nadigulang ang okra guys. Tara makautan na gyud ang person guys. Naay sili guys kay among kauban diri guys. Dalo kay sili. Walay kaon og dili mag sili. Tapos isa guys. Tara guys. Mag-unta ng mga talong guys. Tara. Pagmay pa siya guys. Kuyog sa munting gulayan. Thanks for watching. Please share guys. Salamat sa time. God bless.